Ayun na naman si. So higda na minasan. Nya. So may kulom na minasan. Grabe minasan. Snow good siya. Ohayo gozaimasu minasan. Nata sa Mount Dios minasan o ang adlaw karon minasan January 2. So Happy New Year minasan. Sa akong asawa si Ivy, sa akong duha ka anak si Aislinn Knives, si River. Happy New Year sa inyo mga palangga o naabot ko diri mga palangga, grabe ang snow. So minasan no, ang pinakauna gyud akong gihunahon sa Japan minasan is ang snow lagi. Nga makaadto lang og Japan, makakita lang og snow, panalo na kayo, di na gyud mabayad og sapi. Pero mo to minasan ako ipakita sa inyo minasan katong first time na ko naka-encuentro og snow, grabe ignorantihan ako minasan. Oy, maka-ignorante man gyud. So kung i-review minasan na, galigandagan ko minasan, gahukas ko, tanawa. Hala! Si Naruto! Nawala! Nawala! Luyag na ako! So mo to siya minasan no, grabe yun, gahukas ko, gakisi-kisi ko. Unya nipis lang kayo ang snow ato minasan niya. Karon minasan na ako sa taas nga kabahin sa Japan minasan mo nang baga ang snow. So mo ni siya minasan no, Mount Dios. Kibali minasan ko ani siya, snowboarding minasan ba, mga skiing, ice skiing. So suroy mi. Siyempre minasan agskanta. O kamot. So 36.3. O nya sanitize minasan, alcohol kami. Sulod ta minasan. Nairintahan nan minasan mga gamit minasan niya. Kuan daw sa minasan mga 7,000 pero dili lang ko mo kuan minasan mo green minasan kay sayang lang gihapon ko kabalo. Gawas na ta. Nawala ko sila tol minasan kay nako gi-shoot sa gawas minasan ba picture sa akong pamilya siyempre malimutan dai na. Minasan no i-shout out din ako akong pamilya diha sa Tagum. Akong papa, akong mama, akong nagisuon, labi na sa akong magulang nga si Ray Gumapit. Amping kanunay brad, Happy New Year. So, tuay kibulkar minasan no. Grabe, tagbaw jud ko ni gisnuron, magligid-ligid jud ko diri. Asa naman to sila tol? Tora sila minasan akong adtuon. Lingaw kay sila minasan. Pag-uban-uban. Yung zakar ka ba? Tol. Isa lang katila. Gombo si yung jacket tuloy, gipangita ta ka ba? North Face may gipangita nako lahi na muna. Lahi na muna. Minasan no, mintas nag-sit up pa si Tol minasan. Nako i-shout out minasan. Si Julik Lapinya Saudi Arabia. Si Palos Tumbinyo minasan, nalingaw daw siya. Si Cursinio Pudador Inferio. Kani minasan wa mi kay ilali pero sige na siya like sa akong page minasan ug sig follow sa mga videos minasan sir. Salamat kay sir sa pag-follow sir. Padayon pa untay mo suporta sa kuha. Si Engineer Pitering Joshua Espirito. Asawa sa akong parigador. Lubagador yang mga anak amping na perminti. Si Ribs Asilo, si Labi Kahilog, Ate Jean Dahirok, si Alice Kumad sa Hong Kong, sa Purok Exodus, Tagum City, si Kaukaw, si Bajun, si Sangka, si Like, si Yorma Nalili, si Palo sa Tuwa Minasan, si Parikin Magkalisang, si Paritupi Naguring sa Kio State, si Jack Moreno Minasan sa Canada, si Palo sa mga video. Jack, nakatising lang dyan po Jack na pareha sa Canada, Jack, pangabagan kayo. Salamat kayo Jack. Mintas busy si Tol Minasan. Nya nagkurug-kurug na akong kamot minasan kaya ako nag-gloves kaya di ko gulis akong cellphone lagi kung mag-gloves ko. Buwis buhay ta minasan magpanidit ta. Ikimasyo. Wala lamigan minasan oy giduo ko. Minasan planggana tong gigamit minasan panidit ba. Grabe bugnawan na song kamot minasan oy. Nay cable car minasan pero na daw bayad man daw. Libre dito ako. Oo. Dito nang kami. Ikaw nagapa. Asa pikas ko kay na daw libre. 360 na punta minasan. Minasan no. Siyempre ta sa snow. Hindi ko malikayan minasan ang ginabot sa ubang tawo minasan matong sundugon nga buhigda diri. Ayun na naman si. So higda na minasan. Nya. So may kulom na minasan.
Grabe minasan. Snow good siya. Oh. Ang tiyan pugong ba? Tol! Mag-shoot ang X-game, tol! Mag-shoot ang X-game ba eh? Pina-X-game ba? Alam mo na sana umusaka lang. Saka. So nara si Tol oh. O si Junix. Mga X-game nga. Clear ba? Di ba ka kung sipuno na ni Umay minasan oy duty din ako pandamay. Minasan no si Junix minasan akong higala ato pa ko tanon minasan ug unsay kaagi minasan sa experience ani mag-skiing minasan. Pare. Unsay bitada pare? Unsay Testing lagi yung pan. Snowboard, perting hasula. nganong hasol man? Sakit sa tiil. Likod, hawak, talan. Pugong. Pugong. Tugnawan yung kayo. So, enjoy. Enjoy yung kayo. Enjoy yung kayo. So, mo to minasan no, dili mo to testing ani kay hasol na pud minasan. Ato hangyon stol minasan, di lang gyud lay ko testing. Mutukong ko minasan ba, magpatuklod lang kong tol. Sige daw tol. Sige daw tol. So, gituklod ako niya minasan. Wala, buhay tol. Kasapan ka. Ay, makasapan ko, sige, harang ako. Mabalik sa kanto sulod yung kadali minasan kay grabe. Mitigig na akong kamot. Mahiwin akong bakbak. Inuo ko. Dong, nagunsam ka diha. Imuha na pong turno. Ginoo ko. Dili ko tuloy. Nitago, magigutol kung ino makaya. Magulat mo, manguli ito eh. Dili na tama na kong vlog tol. Ginoo ko. Duty, biya ko kumatol. Basig gilang ko ba. Grabe itong nawa. Ginay tuloy. Diyos ko. Salamat kayo minasan no. Og dinigin makaya minasan. Sumunod to nga. Mauli na mi. Karon minasan. Atong itsiking baga minasan akong tamakan. Patulo gamay tol. Kani minasan akong tamakan. Talubong. Sabi na. So, minasan daghang mga activities minasan gawan ako na buhat minasan bakit di makaya. Istorya ra gahuna-huna lagi. Buang na oy. Snowball minasan. Ang ilabay. So, salamat kayo minasan og paadto na mi sa sakyanan. Minasan, padulong na mi sa sakyanan minasan og dili lang taman minasan. Kani nga location minasan layo gyud ni sa Amua. Og dili ni ma-realize ang tanan minasan og di o kari diri minasan kung dili tungod ani nila tol. Oo. So salamat kayo sa ilang pamilya minasan nga nakasabay ko sa ilang mga lakaw pa og na-enjoy nako ang snow minasan nga natagbaw jud ko nga ako na mismo ang lawas ang milikramos katugnaw. Tol, salamat kay tol. Okay. Salamat kay madam. Ang yang bugoy ulitaw na kayo si Clifford. Salamat kayo minasan. Bye-bye. Sunod na pud minasan.